Okay, maayong pag-abot. Karon, atong himay-himayon ang usa ka makapaikag na kapitulo nga giuluhan og mga tigmantala sa buntag. Andam na ba mo? Magsugod na ta. So, unsa may una natong makita, giingon dayong sa sinugdanan nga ang ikaduhang pag-ani ni Kristo dili lang basta-basta nga ideya, ha? Dili siya usa lang ka footnote, kundi maukuno ni ang sentro, ang kinawyukan, ang labing dako ug mahimayaong saad sa tibuok Biblia. Okay, para mas dali nato masabtan ang dagan sa argumento sa teksto, mao ni atong agyanan. Una, ang karaang saad. Ikaduha, ang paglaom lantas sa katuigan. Sunod, ang mga timaylahan sa kalangitan. Dayon, usa ka kalibutan nga natayog, ug sa katapusan ang pasidaan sa pagbantay. So, una sa tanan, gipakita dayon sa teksto nga kining paglauma dili gyud bag-o. Sa ato pa, sama na ni kakaraan sa istorya sa katawahon nga nagsugod pa kuno sa labing unang mga tawo sa pagtuo. Ug unsaon man niya pagpakita ana? Aw, gisubay niya ang usa ka taas nga linya sa pagtuo, no? Gikan pagyud sa sinugdanan sa daang tugon, kang Enoch, kang Job, ug sa mga propeta. Gipakita nga kining paglaom kanunay ng kabahin sa ilang pagtuo. Gani, kutlon unato si Enoch. Bisan pa atong panahona na anak kuno'y tagna bahin sa usa ka gamhanan ug mahimayaong pagbalik sa manluluwas, dili lang para sa kaluwasan kundi para usab sa paghukom. Unya, naapod si Job. Imagine, bisan pa sa iyang grabe nga pag-antos, ang iyang gihuptan nga paglaom, dili lang kutob sa espiritualhon, personal kaayo ug pisikal pagyud. Nagtuo siya nga sa iyang kaugalingong unod, makita niya ang iyang manunubos nga mobarog dinhi mismo sa yuta. Grabe kalawom, di ba? Sige, gikan sa daang tugon, ambak ta sa sunod nga panahon, ang panahon sa Kristyanismo. Dinhe, matud pa sa teksto, ang maong saad na himong mas klaro ug mas diretso pagyud. Ug dinhi, klaro na kaayo, kay si Jesus mismo kuno ang nagsulti ni ini. Dili ni interpretasyon sa uban, kundili usa ka direkta nga saad gikan niya, usa ka pulong sa paghupay para sa ihang mga sumusunod sa wala pa siya mobiyaha. So, nagpadayon ba ginini nga pagtuo? Oo, oy. Gipakita sa tagsulat kung giunsa ni paghupot latas sa gatusan ka tuig. Gikan sa mga apostoles, sa mga unang Kristohanon nga giantos sa mga paglutos, hangtod sa mga pupit sikat nga reformador. Kini kuno ang naghatag nila nagkusog, ilabi na sa mga panahon sa grabeng kalisdanan. Ug paminawa ra gud ni, para sa mga reformador, sama ni Luther, dili ni basta-basta nga paglaom sa layo nga umaabot. Kining ilang pagtuo, hadol ug dinalian. Usa ka pagpaabot nga mao mismo ang nagdasig sa ilang kausa ug reforma. Okay, og dinhi na jud mo kambyo ang atong istorya. Gikan sa kinatibuk-ang paglaom, moadto na ta sa mga timaylan, mga piho og makita nga mga butang na kunong gitagna ng daan. Ang basihan, kaugalingong pulong ni Jesus. Naghatag siyag klarong mga butang nga angay bantayan, mga panghitabo sa adlaw, sa bulan, sa mga bituon, mga timaylahan sa kalangitan ug sa yuta. So natuman ba kuno? Wow, ang teksto nagtudlo sa duha ka dagko kaayong panghitabo sa kasaysayan sa ikaugunhang siglo. O gipresenta ni isip ebidensya nga ang mga tagna nagsugod na og katuman. Ang una, ang gitawag nga dakong linog. Nahitabo ni atong 1755. Ug dili ni ordinaryo nga linog, ha? Base sa mga nagsulti, grabe gid kaayo. Usa ka panghitabo nga talagsaon kaayo ang gidako nga nabati sa 4 ka milyon ka kwadradong milya. Imagine na ninyo kalapad. Ug ang resulta? Grabe. Sa syudad lang sa Lisbon, sulod lang sa 1 ka minuto, 6,000 ka tao ang namatay. Imagine na ninyo kapaspas. Sige, milabay ang 25 ka tuig. Ug dayon, mitungha ang sunod nga timailan dito na usab sa kalangitan sa New England. Ang tuig, 1780. Ug kane jud ang sentro sa argumento. Tan-awa ra ninyo giunsa pagtapad sa usa ka kilid ang karaang tagna. Sa pikas, ang asoy sa mga nakakita ni adtong gitawag nga mangitngit nga adlaw. Usa ka direkta na pagtandi aron ipakita nga nagtugma kuno ang duwa. Mao ni karon ang dakong pangutana, di ba? Kung tinuod man gani nga nahitabo na ang mga timayhilan, nganong murag walay makabantay ang kalibutan, nganong wala man sila maandam. Og dinhi na nato makita ang tubag sa teksto. Ang rason kuno,
Parehas ra kaysa nahitabo sa unang pag-anhi ni Kristo. Ang mga timailan naara, pero wala lang yun mamatikdi tungod sa usa ka piho nga espirituhanong kondisyon. Unsa man dihay ang nahitabo? Ang argumento kay imbes magbantay ug magpaabot, ang simbahan nahimong busy kaayo sa mga butang sa kalibutan. Ang gugma para sa Ginoo mibugnaw kuno o gipulihan sa mga kalibutungang ambisyon ug pagpangita ag bahandi. Grabe kahait kining pasidaan gikan sa pinadayag na gigamit sa tagsulat. Paminaw ra, gihulugan niya ang usa ka simbahan nga sa gawas murag buhay, murag aktibo, apan sa sulod natulog og hingpit nga dili andam. So unsa may punto? Mao ni, bisan pa sa tanan, bisan wala maandam ang kalibutan, ang saad nagpabilin. Ug usa kini ka saad sa paspas nga pagbalik, dili na malangan. Og maona, gibiyaan ta sa teksto og usa ka dakong pangutana nga bara nato tanan. Unsa man gid diyay ang pasabot anang pagbantay? Usa kini ka pangutanan sa pagpangandam, sa pagtuo og sa pagkaamgo atubangan sa gikang ingon nga mga timayhenan.